ang tema nga ilang nasabutan morning ni ang babatudan ko nga ang kerubin anghel sumala si Biblia. Nga nga to ang affirmative speaker mo si Stanislaw Dueñas Jr. Nga nga to negative speaker mausab si Pastor Rico Traya. Kanyang oras sa gihapon naghatag tag 10 minutos nga barog. Kanya ang pangutana 3 minutos. So 5 minutos ang ribatal. 5 minutos ang ribatal pero ang pangutana 3 minutos. Okay. So ang oras na to karon ata sa 5. So ato nang ihatag ninyo ang ato ang affirmative speaker sa pagpabarog sa iyang tema nga pamatud-an ko nga ang kerubin anghel sumala sa Biblia. Atong ihatag sa ito ang affirmative side. Dad? Bueno, daghang salamat bro sa ato ang tinawag og binangga nga moderators pag pataliwala ninyo nga debate. O di akong pagpangayo usab o kadahuran sa ato ang mga tigpaminaw garon nga nagsunod kanunay nini nga matulun-anon nga tulumanon dali sa ato ang sibiyaan. O ang ako pong pagpangayo og katahuran sa ato ang kaatbang nga si Pastor Rico Traya nga kung atong kahinumduman akong mga pinanggang igsoon mingkabat na sa tulog ka Domingo ang pagpunay ni Agmensyon sa atong Andres Kanginan kay matud pa manghagit o debate o kining mao nga debate nga kaigsunan iya gining disgutan sa duha ka meeting o duha ka Domingo sa Kanginan o gatong niaging Domingo mianhita diri sa Kanginan aron siyon na ang maong hagit atong tubagon akong balikon nga dili ako ang nanghagit nining niya o gato pong niaging Domingo wala po ko'y intensyon mga igsoon nga nagpanikat baka ako lang gianhi og gitubag ang challenge sa atong pinanggang igsoon. Bueno, kay ang tema karon akong mga pinanggang igsoon ni Aman o gi-introduce na sa tuang tinawag og pinangga nga moderator. Ang tema pamatud-an ko nga ang kerubin sumala anghel sumala sa Biblia. Akong mga pinanggang igsoon kining mao nga tema gisgutanan ni atong miaging bulan. Sa akong pagpamatuod nga dunay ay larawan nga gitugot ang Dios pagpabuhat. O gi-question sa atong pinangga ang pag-claim na go nga kini ang kerubin anghel. Imo na kong gipatuo nga kini sila balaan sumala sa Judas 1:14. Mao na nga akong mga pinanggang igsoon dunay mga Biblia nga akong gipangdala karon nga nagdala rin ang gitawag og translation nga gitawag og formal equivalence o diyan ako nganlan og ang usa ka translation kay iyang questionon ang mga Biblia ang reliability sa mga Biblia nga akong gipanggamit karon ako siyang pangutan-on kung unsa ang ikaduhang matang sa translation. Mahimong questionable ang Biblia nga akong gipangdala kung duna po sa irata nga kining mao nga Biblia nga akong gigamit nasipyat na ining mao nga bahin. Ang prinsipyo mga igsoon sa logic nga nag-ingon, logic, ay nga all opinions are equals with the absence of evidence. Ang tanang pamahayag man nagsamar ang opinyon kung wala tayong mapresentang dokumento. Kung akong mabasa ng kerubin anghel di ay, kinahanglan nga atong pinanggang igsoon mo presentag dokumento nga ang dokumento nga akong gigamit dili tinuod. Kaya dili siya kapresenta atong mga pinanggang igsoon muludaw nga ang iyang pagsupat ni niya sumala lang sa iyang opinion or sa kalimitado sa iyang hunahuna. Dili na ko tumong akong mga pinanggang igsoon balikon ko napasakitan niya ang atong pinanggang igsoon sa pagbutyag sa kamatuoran nga dili lang maglukat sa akong kaugalingong baba kundi ako giyong ipalukat sa Biblia kay mao may among nasabutan karong Dominguhan.
O ang katungdanan unya sa akong pinanggang igsuon, moingon siya. Una, aron singon na malumpag ang gabuntaog nga tima, kamatuuran nga akong gipamatud-an, moingon siya. Una, imong mga dokumento dili tunood pinaagis pagpresenta og mga dokumento. Ikaduha, iya pong basahon sa balaang kasulatan nga nag-ingon, kining anghel at kining kirubin dili anghel. Maura na iyang katungdanan akong mga pinanggang igsuon. Aron singaw ni ana, malubag ang akong tima. Ang akong gipamatud-an nga mabasa. Kay nag-ingon man sa Latin, nihil putis esse doctornum qui non service esse veritas. Nga walay kamatuorang mulungtad kung kining niya wala sa kamatuoran gipasukad. So akong gamiton ang balaang kasulatan mga igsuon kay kamatuoran maning niya ug mao puy among gisabutan. Nga among gamiton nining amo ang pagtimag karon. Una na kong gamiton akong mga binanggang igsuon nga hubad sa balaang kasulatan kining hubad sa mga protestante nga gitawag og authorized King James Version. Kining niya mga igsuon kung tan-aw na to ang mabasa sa Exodo 20:3 padung 5. Ang atong mabasa diri nag-ingon nga thou shalt have no other gods before me. Ang gods diri ako mga pinanggang igsoon is plural in form. Og dili siya proper noun. Dili siya proper noun. Kaya small letter ang gigamit, moingon tag proper noun, ang iyang gigamit nga letter is capital letter, which is referido siya sa gituoan atong tinuod nga Dios. Thou shalt not make unto thee any graven image, or any likeness of anything that is in heaven above, or is in the water under the earth. Thou shalt not bow thou thyself to them, nor serve them, for I the Lord thy God am a jealous God. Sa gibutang diri nga, nag-ingon ang Dios nga dili ka magpabuhat og larawan. So iya yan ang gamiton niya al kontra ko lagi gamit og una. Moderitso ta akong mapinangga sa Exodo 25. Kay doon na po'y larawan ring gisgutan. Ang gibutang diri akong mapinangga chapter 25 verses 1:18 until 21. So ang atong nabasa diri, and the Lord spake unto Moses, saying, sa Aaron, and thou shalt make two cherubims of gold, a bearing work, shall thou make them in the two ends of the mercy seat. So atong mabasa nga nining mao nga hubad sa balaang kasulatan ang gipadayag kirubin. O kining mao nga hubad sa balaang kasulatan ato nanganlan unya sa tong rebuttal speech. Kung unsang matangas translation ang gigamit sa mga translators nining mao nga Biblia. Atong gamiton ang The Living Bible. Makita niyo mga igsuon ang Biblia nga akong gigunitan, dili gini siya librong arang-arang. Dili siya libro nga gigama-gama lang, kundi kini Biblia murag maguwang paninako. Ang atong mabasa sa Exodo Kapitulo 25, versikulo 1. Dunay 3 minutos ang Mabasa na to diri akong mga pinanggang igsuon ang ingon sa 18. Then make images of an angels. Ang gigamit instead of cherubim is angels. Napod mga igsuon. So, ang katungdanan sa itong pinangga, mangita siya irata. Ingno niya nga kining akong gigamit, dili ni tinuod. Doon na batay mabasa akong mga pinanggang igsuon sa balaan gyapong kasulatan. Nga kini ang kirubin, gitawag og anghel. Atong basahon mga igsuon ang balaang kasulatan sa Hebreo Kapitulo 9, versikulo 5. Naingon diri akong mga pinanggang igsuon, above the golden chest were statues of angels called the cherubim. Akong balikon, ibabaw sa
kasabutan naa dito ang estatwa sa duha ka anghel nga gitawag og kirubin. So ang anghel di akong mga pinanggang igsuon gitawag og kirubin sumala nining akong mabasa sa Biblia. Ang katungdanan na po sa atong pinanggang igsuon. Ingno niya nga kining Biblia hang akong gigamit maunay nga translation og dunat ko iratang ikapresenta. Nga kini siya nasipyat nga translations. Dili pwede nga moingon lang siya kanang mga translation sipyat nang naa kay og wala siya dokumento. Ato na pong gamiton akong mga pinanggang igsuon ang Biblia nga gitawag og hubad sa Kristohanong katilingban. Ang mabasa sa Hebreo 9:5. Ang atong mabasa sa King James Version o sa Watchtower ang nagkabutang dira is cherubim ang gigamit nga term in which kanang naa sumala sa The Living Bible paraphrase sa Exodo 25:18 anghel kon cherubim. Ang mga translators, mga Bible scholars nagkahiusas pagtawag nga kini daing cherubim anghel liay. So ako nang nabasa sumala sa balaang kasulatan. Ang mabasa sa Hebreo 9:5 akong mga pinanggang igsuon nag-ingon. Ibabaw sa arka ang duha ka anghel sa himaya nga milandong. Ang gigamit sa authorized King James ug sa Watchtower nga iya sa mga saksi ni Jehova nga hubad is kirubin. Aw kana pong gamit sa pinanggang igsuon kirubin ang nakabutang. Doon ko'y mga Biblia nga ang ilang gigamit nga translation, ang ilang gigamit is anghel. Akong balikon nga malumpag lang ang mao nga pagpabarog kung ang atong pinanggang igsuon magkapresenta. Milo, wala na igong panahon sa pagbadayon sa patong positive side. Oy no, daghang kay salamat Yung tinahon panahon na- pinangga nga moderator. Ang ato ang question and answer portion atong ihatag sa ato ang negative side alang sa iyang pangutana. Andam ka na ba sa iyong pangutana? Positive side, andam ka na ba nga mutubag sa iyang pangutana? Sa kaluoy sa Dios tinawag og pinanggang moderator andam na. Okay, padayon sa pangutana. Okay, bueno, yung buntag sa tanan, labi na sa ang kaatbang si Brother Islaw. Maing buntag pod bro. So, naggamit og nagkalain-lain nga matang sa Biblia. O niya, mauna na itong ipangutana tungod kay kini manggong tima, matud sa tima, pamatud-an ko nga ang kirubin, anghel. So wala ko'y duda sa mga Biblia, tungkol kay Biblia man na. Objection, Mr. Moderator. Okay, objection. His task now is to raise question, not to give commentary. Okay, so negative side, ay Sige. mangutana. Unang pangutana, ang anghel o ang kirubin, maorbag panagway. Iyan tumag. Objection, Mr. Moderator. Okay. Ang akong objection, wag ko nagpamatuod. Related na, Brad Islam. Objection, Mr. Moderator. Related na sa question Objection, sa Mr. ato ang Moderator. gitima. Paminaw. Itong dawato ng iyang Paminaw. objection. Tinawag pinanggang kaatbang. So sa objection. Ang akong gipamatudan sumala sa tema, klaro. Wata nagisgot og larawan. Kaya ang larawan ato ra nang niagi. Okay. Ang atong tema karon akong pamatudan that I will resolve that cherubim is also angel according to the Bible. Maunang atong tema karon. Okay, so balik na sa itong Okay. tema. Kaya itong tema, So, nag-focus lang nga ang balik sa cherubim tema, anghel. igsuon. Okay. Negative side, badayon sa Mao gali ang akong pangutana, Brad Islaw. Nga managsama ba ang panagway sa anghel o ang kirubin? I'll repeat my objection, Mr. Okay. Moderator. Isip, moderator, ako mahukom sa inyong objection o sa imuhang pangutana. So ang atong tema nagisgot ning niya nga iyang pamatud-an nga ang kirubin way labot ang dagway. Usa ang imong ipangutana base sa iyang gipamahayag. Mr. Moderator, I would like to raise my objection again. Ang maunga tema magisgot tag larawan sa anghel o parihara bas lagdagway, pwede natong timahan igsuon Okay. sa sunod Domingo. Padayon sa Naaman tay pangutana. tema, dira lang pangutana. Okay. Sigula na ko'y pangutana, usara man to ka question kung usara man to ka pangutana kay ngano man, mao man gihapon. Balik ko na kung pangutana, managsama ba sila Objection, Mr. Moderator. Mao man Daily ginako nga objection. makapareha sila anghel o kirubin. Komentaryo. Ang Pagkinas- akong nabasa, Mr. Moderator, ako nang na-resolve. Ang imong ang imong hadring katungdanan kaatbang pinangga
ingna ba nga duna po ko'y mabasa karon og kining anghel dili kirubin. Okay. So mo na imong katungdanan ning mga debate ayaw paggawa sa tema kanang tema nga imong gi-propose nga imong pangutana pwede tanang timahan sunod. Di man na akong tima, imuha mo na. Paminaw sa. So wala na kay pangutana regarding sa iyang ipamahayag Di gaganina. na lang kumungutan na kay Hotda na, Mr. balik-balik, President. maurag Okay. gihapon. Kay wa na may pangutana nga ipasupot ang atong Okay. negative Pero speaker. gusto gid siya mga igsuon at tubago lang nato Mr. Okay. Moderator. So kay wa naman sa pangutana atong ihatag niya ang second stand. Okay? Atong i-introduce ang ato ang negative speaker si Pastor Rick Cutraya. So, bisag usaon na itong pangutana, ang maong tima, tubagon yun sa dili maayo. Objection, Mr. Moderator. Okay. His task now is to give his negative speech. Okay, so isip Okay. moderator. Ang pagkuan, Mr. Moderator, imo nang granted. Okay. Nawala sa tima. Nahutdan lang siya pangutana. Okay. Di- Di na lang, nawa na siya Wa- pangutana. Kung akong balikon ang pangutana, God, maurag gihapon ang tubag, dili daw parehas. Pero atong tanawon, Padayon. Objection, dili Mr. na to, Moderator. dili Wala na to akong makuha nag-ingon ng, na di pareha ha. oh, Timahan ta na sunod Domingo. dili na to likayan nga muingon gini si Isla unya asak ko no mabasa, iya na nanggi, kuan ba, gimpasahes daan nga, asa pud mabasa, nga, dili anghel ang kirubin. So dinhi mga igsoon, atong disagree ta sa gipamahayag ni Brother Stanislaw tungod sa dili man nagsama ang ilang kahimtang ba. Mo nang disagree ko nga ino nimo nga ang kirubin anghel. So dunay vice versa untana. Ang kirubin anghel ug ang anghel kirubin. Oh, dunay vice versa. Unya mangutana siya nato unya day naasak ko no mabasa nga dili anghel. So diri sa Biblia wala tay mabasa nga record nga dinhi sa akong Biblia ug uban pang mga basahon sa ato ang mga kaubanan gawas sa iyang Biblia. Nga naman, kining Biblia daghan maning translation. O niya, matod sa atong igsuon nga ipamatud-an nga ang kirubin anghel. Sa iyang Biblia mabasa na. Pero diri sa kong Biblia, dili mabasa. Nibir nimo nga mabasa. Moingon man ni dayon siya ron nga asa mabasa nga dili anghel. No? Atong tan-awon igsoon ugunsa ning anghel. Unsay pormas anghel aron magkatukma sila nga managsama silang anghel. Oh. Mo na yato i-define diha sa kahanginan nga managsama ilang kahimtang. Kanang na ang kahimtang sa anghel o ang kirubin, mga linalang na sila sa Dios. Managsama silang gibuhat sa Dios. Batwa mag-ingon nga ang anghel kirubin diri sa Biblia. Kanang inyuha siguro nga gigama, ay inyuha po na. Pero diri sa Biblia, naghisgot diri lahi nga matang. Unsa ba ni mga matang nga gibuhat sa Dios? Isa ra ba ka klase? Dunay anghel nga binuhat sa Dios. Dunay kerubin. Dunay sirapin. O dunay adlaw, dunay bituon. Mao nay gipang suwat diri sa naka-record sa Biblia. Nga lalang sa Dios apan lahi-lahi ang matang. Na ug maghisgot kag mga matang nga linalang tuas langit. Na sama diri sa yuta, mga linalang nga mga katawhan. Ang tanan ba nga gilalang sa Dios diri puro sa tao? Dili oy. Managkalain-lain ang matang pero usa ra gigikanan kadading mananap. Mao ra man nagkahimtang sa tao. Gikan sa amog. O niya, og maghisgot kag butang sa mga kadagatan lahi po na siya. Ngadto sa mga tao. Dili na yung parehas sa tanang matang sa gibuhat sa Dios nga managsama sila. Now, atong tanawon ug unsay kahimtang sa kirubin. Dire sa Ezekiel kapitulo 10, diha sa atong mabasa dire sa 14 ta magsugod. O dirita sa 14. Onya giingnan usab sa Ginoo ang tao, ikaw ang kaigsuunan. So dili nimo 14. Dirita sa chapter 10,
14:15. Objection, Mr. Moderator, naikot sa itong katba. So, Okay, hilom lang na si gawas. Si Bro Salas, atong isabot, pero Bro, Okay, so masagdi ilang Dera. May upat ka naong ang matag binuhat. Ang naong sa una, murag naong sa baka. Ang ikaduha, naong sa tao. Ang ikatulo, naong sa leon. O ang ikaupat, naong sa agila. Unsa po'y kahimtang sa anghel. Ngaro mo parihas gid sila. Gali og limong lang taon diri nakaunay pang mga ligid. Unya tawgo ni mo anghel. Oh. Tanaw na to ang unsay purmas anghel. Dirita sa libro ni sa maghuhukom kapitulo 13 sa iyang bersikulo na magsugod og 15. Arong mahibala na to, tinuod ba ang gipamahayag ni Brady Stanislaw nga ang kirubin o gangahingil maura. Kung imong lantaw ng malaang kasulatan, dili ning akong kaugalingon, dili lang tao na to ang Objection, mga Mr. records sa Moderator. Biblia. okay, Objection, objection. Mr. Moderator, ang atong tema, ako lang ipamatud-an nga ang kirubin, anghel. Okay. Wala ko nag-ingon nga maura. Okay, so Okay? objection So, granted nga ayaw mo-focus pag buhat igsoon og bangag, tema. nga wa sa Mao manggali na Okay. nga atong ipamahayag dire arong arong mulusot ug mulutaw na imuhang pag-angkon nga mauran ni sila. Objection, Mr. Moderator. Oh, granted Akong na. barikon, granted na Granted Mr. na Moderator, igsoon, kung Kaya na balik ikaw ka. maing magdidebate, Sige. mutuman kag unsay istorya sa itong Okay. moderator. Anya. Granted man niya. Ato lang ipamahayag dire. Oh. Dias 15. Wala masayod si Manua nga. Nakigsulti kaniya anghel di ay Ginoo. Busa miingon siya. Ayaw naglakaw. Magluto ako nating kanding alang kanimo. Subuti pasarbot. Kung maghisgot kag anghel, may sama siya gitsuras tao. Kung sabay hitsura itong ganiha. Nga itong gibasa dito sa Ezekiel Kapitulo 10, versikulo 14. Managsama ba sila aron ingnon yun nga anghel ang kirubin? Dapat atong parihaon og sistema aron mo vice versa ang moingon nga ang kirubin anghel. Dinugay mo ni vice versa ang anghel pod mao nang kirubin. Mao na yung pagpabarog sa imong tema. Oh, Objection, Mr. Moderator. Objection. Nakasabotas tong kaatbang ngayang gisgutan ang siyam hierarkiya sa anghel. Kanya part na dirang kerubim, seraphim. So, ato siyang gisabot. Pero ang iya lang yung katong danaron, Mr. Moderator, ngayon lubago ng akong tema nga nag-ingon, ang kerubin. mao gali na nga walay Okay, so, mabasa na to dire. ang kerubin, ang dili anghel. Okay, negative side imong katungod karon paglubag sa iyang gipabaro. Gilubag na gali nako kay imuhang giingon diha nga anghel ang kirubin anghel. Unya kung mabasa dire lahi. Ang kirubin dili gid matuod nga anghel. Ngano man lahi ang kahimtang sa kirubin din Objection, hinapita. Mr. Moderator. Yes, objection. Ako nang giplastada ang ako ang mga ebidensya. O gatong mga ebidensya nga akong gipanggamit, kinahanglang i-reconcile niya sa Oh. iyang negative speech. Okay, so Unya ako na pong padayon negative side. ako na pong gipamahayag dire nga dili gid malikayan ni moingon siya nga dili anghel ang kirubin. So atong ibasa lagi nga man nagkalahi ang ilang matang. Kung inyo masayran, lahi ang matang tungod kay ang kirubin nalukop nagmata. Dili samas anghel nga sama ra naghitsuras tao. Kana na ading San Mateo Kapitulo 22 versikulo 30. Oh, unya ipanag-ing nimo ng kirubin isama sa anghel. Sa to pa ang kirubin anghel o ang anghel kirubin mao ra silang duha. Lahi. Na before Moses
naananing kirubin. O, nana, gimpasize na daana si Biblia ng kirubin. Pero pa na to makita ang kahimtang dito sa Genesis Kapitulo 3, gumikan kay dinhi na to nakita og unsay purmang matang sa kirubin, di na to nakita nga managlahi ang kahimtang nila. Munang di pug ko moingon nga ang kirubin anghel mo bitaw nga nagnegatibo ta ani tungod kay wa gyud ko makabasa nga anghel kirubin o ang kirubin anghel. So ibes birsa na nimo aron masayran nimo. Dapat unta magkabalo ka mo emphasize sa Biblia. Dili kay kaugalingon na natong pagpatuo nga ang kirubin anghel unya ang mga hitsura lahi. Objection, Mr. Moderator. I'd like to review again ako ang erase pagbalik ang akong objection. Wala lagi ko nagpamatuod diri sa hitsura. Mao gali na Okay, Brad so, Islaw. Ang akong gipamatud Ipasabot bas mga Nga ang tao. anghel, Arong akong mo ipamatudan. barog na imong tema. So, mala, so basa. Ipasabot bas mga Okay, akong ipati ang mic. Okay, isip moderator, akong katungod nga muhukom nga ang imong focus karon imong gubon ang iyang gipamatud-an ganina nga ang kirubin anghel. So diha ka mo focus negative side. naman gali. Ipadayon. Nagguba na. Ngano man? Nagguba na diha sa Kapitulo 10. Versikulo 14. Managlahi ang kahimtang. Unya, wa pa Objection, Mr. ginagawa. Moderator. Wala lagi ko nagpamatuod sa kahimtang. Maura po na imo. Okay. Okay, so Oh. Naatay Maura na. tima. Naiti magali. Ayaw pagbuhat og imong tima. Ngano man kay naatay tima. Naiti magali. Okay? Imo atong untang ipahayag nga maura na sila gitsurarong Igsoon. maparihas ang kuan. Nahuman ang akong Di lagi. deliberation. Okay, so akong ipatay mahika. So padayon lang sa imuhang i-focus na lang gubat to yung tima nga yung pamutulan ngani. Padayon. Giguba naman gali ang imong tema. Unsa pa man na imong laing ipagubaan na nga kanang Kapitulo 10 guba 30 naman seconds kayo ang left. imong kuan Objection, na. Mr. Moderator. Oh. Pwede ba basahon pagbalik ang atong tima? Sige, basta. Okay, ang tima na to nga akong pamatud-an nga ang kirubin anghel sumala sa Biblia. Mo na itong tima karon mga igsuon nga namati. Wala pa ko kabasa diri kung Biblia. Ay sa inyo ang Biblia, inyo haram po na kay lahi man ning akong Biblia kay sa inyo. Pero wala tayong oras. Eh, Niingon diha nga wala Pastor Dayan. lahi ang matang. Wala tayong oras. Ato nang ihatag karon ng panahon sa ato ang pagpangutana sa ato ang positive side. Andam ka na ba nga mangutana? Tinawag og pinanggang moderator sa kaluoy sa Dios, andam na. Negative side, andam ka na ba nga mutubag sa iyang pangutana? Andam naman, atong ihatag ang panahon sa pagpangutana. Unang puntos pangutana sa imong pagsupak pastor sa tima. Sabton ba nako nga dili ka mauyon nga ang anghel, nga ang kirubin anghel. Ang maugali na nga misupa ko mindigative Okay. ko na kay managlahi ang matang dire. Ang giingon sa The Living Bible sa Hebrews chapter 9 verse 5. Nagingon nga ang kirubin anghel. Uyunan nimo nga Asa nga sipyat. bersikulo? Okay. Hebrews chapter 9 verse 5 sa The Living Bible. Uyunan ba nimo nga kining Biblia karon nga akong gigunita na sipyat ni? I-translate sa Bisaya. Okay. Ayaw ko na. Di ka kabalong. In-English diha. Sabto na nato itong pinangga, kaya di kabalong mo I-translate in sa may English. balita Biblia. Okay. Kung doon na ba'y kirubin Atong diha. gamiton akong nga pinanggang igsuon ang binisaya kay akong basahon usa ang Hebrews chapter 9 verse 5 nagingon above the golden church were statues of angels called the cherubim. Ang anghel gitawag og cherubim. Uyunan ba nimo ni or supakon? Supat kong gali na to na. Kay nga salamat. naman. Sige, kay imo man gisupak uyunan ba nimo nga pag-ingon diri nga ang Basahan anghel? lagi sa kuan. Basahan Ang lagi sa cherubim. Bisaya. Ayaw diha. Di ka kasabot aning Ay, English. magkasabot Sige. man pero diha sa klaro. Okay, diritas in English, sa Bisaya. Ang gibutang sa Bikiki, Unsa man na sa nga Hebrews, Biblia. May chapter balita, 9, verse Biblia. 5. Kuan siya, Bikiki. Oh. Biblia sa Kristohanong Katalingban, ang gigamit sa translators is kerubin sa anghel. O yun na nimo nga nasipyat ni. Uyunan na kung sipyat na. Okay, so yun na nimo nga kining Biblia sipyat. Okay. Sipyat na. Doon na ba kay dokumento nga sipyat ning Biblia? Kanin dokumento na ko usa ni Biblia. Objection. Oh. Ang dokumento nimo nga sipyat ni. Biblia ra, ako Oh, ang nag-ingon dokumento. ra nga sipyat Kung ni. dili, magkatugma na diri, dili Awa na kay mao. irata. Oh. Okay, moabot tas translation. Oh. Unsang matanga sa translation sa Biblia ang imong gigamit? Mayong balita Okay, Biblia. unsang matangas translation?
Mayong Dunay balita duha ka gali. matang. Kana version na. Kuan man ni siya. Wala ka kailag King transition James pinangga. version og mayong balita. Objection, Mr. Binisaya. Moderator. I would like to repeat my answer, question rather. Ang akong pangutana iyang giingon, ang iyang tubag version, ang maing balita Biblia translation at the same time version na siya. Ang akong pangutana unsa nga matang sa translation ang gigamit sa mga translator sa dihang gihubad ang imong Biblia. Binisaya man eh. Usang matanga sa Oh. translation ang ilang gigamit. Binisaya gani. Formal equivalence or dynamic correspondence. Binisaya lagi ang akong sabtan So, gali. wa ka kabalog kung sa formal equivalence or dynamic correspondence or dynamic equivalence, wa ka kabalo. Uyunan nimo karon. Nga. Wa ka kabalo aning unsa ning dynamic equivalence Akong or naibalaan ba formal Dislaw? equivalence. Kung maingon ka, Objection, wala Mr. na sa Moderator. tima ni imong pangutana. Uyunan ba Wala nimo? ba ko kay balo? Uyunan Ang ba nimo? ang imo Negative side. tuhang ipakuan diha kana na ang imong Objection, Mr. pagpabarog sa imong Moderator. tima. Pangutana. Okay, ako gipatay yung mic. Ako gipatay yung mic. So, maminaw sa muna ko isip. Negative side. So, maminaw sa ta sa objection. Negative side. Pastor. Okay, so maminaw sa objection. Sa objection nimo? Objection, Mr. Moderator. Iyan ang giklaim ng mga Biblia nga akong ipanggamit mga sepyat. Okay. In which wa siya irata nga nagpresenta. Okay, kay wa man si irata, akong gi-question ang translation sa Biblia nga iyang gigamit kung nakabalo ba siya sa duha ka matang translation. Okay, tubaga. Uyunan ba nimo karon? Wala na ginastima na Objection, to. Mr. Moderator. Di naman na related sa Sige. question. Dila sa tuang tima. Dan ang Okay. tima. Irrelevant naman na So sa uyunan question. gani mo nga ang kirubin dili anghel. Dili lagi kumusugod og Kasi anghel piyat man siya. ang Biblia. Okay. Wa kay dokumento nga ikapresenta. Ngano manganong magisgot man kog dokumentong na may dokumento Unsang dire. dokumento ha imong gigamit? Kani din Biblia di pa na og unsang igong verse, dokumento? unsang verse nga gigamit? Sige. Kaning 40 Sa Ezekiel, kaning Ezekiel kapitulo Pero 10 versikulo 14. Wala oras sa tuwag. Di pa na dokumento. Atong yatag ang panahon karon sa Lahi man yung dokumento, grabe ang naghana. rebuttal. Sige, salamat kay Mr. Moderator. mag-una ta sa translation. negative side, Sige, mag-una Mr. Moderator. rebuttal Sige. speech. Sige, sige na. Sa atong igsuon, 5 minutes. iya hamang yung paghimugatan kaayo nga ang kirubin lagi anghel. Samtang atong gibasa diri sa Ezekiel kapitulo 10 versikulo 14, managkalain-lain ang matang. Dapat unta kung mayong kag ang kirubin anghel, managsama silang panagway, managsama silang hitsura. Managsama silang gibuhat sa Ginoo. Pero lahi ug matang sa kahimtang. Duna bagoy anghel nga naay mga ligid. Daghan kaig mata. Kanang kuan diha, kanang Ezekiel 14. Lahusar gud niya yung basa. Kung managsama ba sila kahimtang? Mo na ang disagree ko sa iyang tima. Ngamin siya ang kirubin anghel. Ngano man usa man ning anghel? Sa magpurma gitsura sa tao. Ang kirubin unsa man po ni? Duna siya upat kalawas nga nagsakay siya sa upat pagkaligid. Kung imong tanaw ng kapitulo 10, versikulo 14. Naama na, ug hutdo nimo ng whole chapter diha, masabtan nimo unsa ni nga binuhat. Doon naman ko'y daghang binuhat sa langit. Kana diyang adlaw, binuhat man na, bituon. Kanang bulan. Mo man nagisgutan nga gibuhat sa Ginoo, kirubin. Napay sirapin. Kaning anghel, usas gisgutan sa balaang kasulatan, kinig yung anghel, nga naman, kining anghel, mao man gunit, kagahatod og maayong balita, ngadtos mga tao, mao ni siya ang matanga, nga hinimo sa Dios, nga pwede makigistorya sa tao. Nakigistorya mas tao. Kato de si Manwa, o katong iyang asawa, nakigistorya man siya mahitungod sa pag-anak na unya ni Samson. Unsay mahitabo ni atong bata? Anghel tong nakigistorya. Unya ini kamatay sa tao, may sama siya sa anghel. Wagin may ingon ang Biblia nga may sama siya sa kirubin.
matod sa atong igsoon, di po nato malikayan kay kinilaging ato mga pinangga, hilabihan man kadaghan kayo mga libro ani. Nga og imong tanaw ng Kapitulo 26 nga buktot naman sila kinarga ng ilang daghang bersikulo. Tanawan niyang 26 San Mateo. O niya, ang nakaliperensya lang, inay na ata mo dapig sa kahimtang sa naas Biblia, katunong wala masulat, mono'y at tunapigan. O niya, gamit man ko niya ang pinaghan ng libro. O niya, bikiki. Wa magkukhibalo, kinsa na, di sa nagikan. Bikiki, batang kabog-kabog. Mono'y kuwang-kuwan sa una. Bikiki, sa Biblia na nga, hinimo nga, inyuhang translasyon. Nabi tayo sa kabiblia, nga magpamatuod nga, karong kamugi mo daw, inyong gamiton. Sa itong Biblia ha. Di ba na dito ang Bible, kung Fraternity Bible, kuhan man to siya? Inyuha mang mapamatudan nga mubarog yung kamoy tinuod. Inana ang inyong kahimtang, hilabihan kadagan dili makontento isa ka Biblia. Ug makontento pa lang unta mo sa ka Biblia. Di wala na ilalis. Kaniniya, tandiyaw na to ng Biblia. Managsama man tag Biblia. Ay nagamitan ng ubang mga translasyon. Kanang na inyong kanunay nga para dili debate. Mo na'y gamita. Kay kanang na inyo para man ang inyo nga kamogi mi daog. Mo na'y inyuhang na kutlo sa pagbasa ng mga Biblia nga hilabihan kadaghan. Lahi mangguning ni ang kirubin, og lahi pod ang anghel nga kahimtang. Pero magsama sila. Muagri kung managsama silang binuhat sila sa Dios. Pero lahi ang matang. Wa may sgutes kung bala ang kasulatan nga ang anghel kirubin. Og ang kirubin anghel. Mayawon ta og napoy mabasa diha ang anghel kirubin. Ang kirubin anghel. Kay managsama na silang matang. Sama silang kahimtang. Samtang ang kirubin, dunay upat ka matang. Dunay matang sa leon, dunay matang sa tao, dunay baka, dunay pastor na hurot na ang imong oras sa agila. ribatal at wala sa mga ihatag sa tuang So dinhin lang kukutob si Brother Rick Traya. Bueno, daghang kay salamat tinawag og pinangga nga moderator. Gipalutaw lang sa tong pinangga karon nga kinahanglan ba niyang tun-an kung unsa ang mga matang sa translation sa walaang kasulatan ang kinahanglan niyang estudyohan. Kay gani siyang Biblia naglisod siya kung unsa na translation man or version. Di ba? Muna itun-an mo sunod ha, pastor. Ang Biblia mga igsoon dunay duha ka matang sa translation nga wa masabtan or mahibaw-an sa atong pinanggang igsoon nga girespetaran nako pag-ayo. Okay, ang translation nga duha ka book gigamit mga igsoon kanang gitawag og dynamic equivalence or formal equivalence. Ang dynamic equivalence mga igsoon mao na ang pag-translate is thought for thought. Pero maingon tag formal equivalence, ang pag-translate anang naa is sumala gyud sa original. Okay? Dili siya thought for thought or literal translation. Okay? So, usa na mga igsoon sa explanation may tungod atong tuwa. Ang tema is specific nga anghel ang kirubin. Wala ta nagisgot og matang. Ngano man kay kanang kirubin anghel, kining anghel ang sirapin anghel pod. They are all spirit and form. Pero manifestation, pagbuot sa Ginoo nga ipabuhat na sila, naaman na sib, may gali, wag gigamit sa pinanggang Exodo 25 nga dili upat ang o ato dito. Dapat imo tong gigamit igsoon. Okay? So, sa pagpamatuon niya karon iyang giingon nga ang akong mga Biblia nangasipyat ang duha ka version sa balaang kasulatan nga akong gigamit. In which wa siya dokumento. Dili na to pwedeng unuran ang atong pinanggang igsuon nga may nag-istorya nga mo'y tinuod, ngano man akong mga pinanggang igsuon, kay dili man siya translator. Ang translator nga nagtuon sa theology, mga theologians, dili sa ensayo ning mga tawhana yang giingon nga nasipyat. O niya siya karon nga gamit lang og usa ka version sa balaang kasulatan, naapog ko nang mga version nga iyang ginala, iyang giingon nga nasipyat. Amay atong tuhuan mga igsuon, ang maghuhubad o ang tigbasa lang sa
hubad. Okay? Iya patanggiingnan akong maigsuon nga kini kuno Biblia nako sa to. Kuan daw? Unsa ang iyang gigamit nga istorya? Nakalimot ko maigsuon. Matol pa niya batang kabug-kabug. Mao bago na adrami ning maigsuon kay wa kabalo ato igsuon. Iapili mo sa imong pagtuon mga pinanggang ison sa CCB, Christian Community Bible. Okay? Sa in English or Biblia sa Kristohanong Katilingban, usa ni siya ka version sa balaang kasulatan nga wa masayran sa pinanggang ison. Kaya ang gilimitahan ang iyang pagtuon sa pulong sa Dios sa Biblia nga iyang gigamit nga translation gitawag og dynamic equivalence nga sa diyang ato siyang gipangutana wa di siya masayod ang naa. Dili narto mabaso lang atong pinanggang igsuon akong nga pinangga kung iyang giingon nga ang akong mga Biblia na sipyat. Kay gani ang standard nga referensya nga akong daa diri sa kong tubangan ang Royal Encyclopedia of Knowledge International Edition nag-ingon man nga ang cherubim is angel. Pero wa man sa tema. Ato lang sabto ng atong kaatbang. No? Basta iyang giingon sa way dokumento ug ang principious logic nga giingon all opinions are equal with the absence of evidence. Wala man ako gisupak nga kana ang kirubin sa Exodo 41 upat pong uana. Pero mura nagsaging maigsuon ba? Ang saging dunay kardaba, dunay tundan. Pero saging usara na sila kasaging usa ka matang. Inana ra pod ang hierarkiya kung magtuon kag angelology. That is the study of angels. Unya ibat-bat unya na ni bro Boy Buntong unya ang hierarkiya sa mga angheles. Ginana part sa angelology. Okay? Wa man na nasayran sa pinanggang igsuon. Muna nga akong balikon, ang akong tema nagpabiling nagbarog. Ganuman kay akong nabasa sa balaang kasulatan, gi-question sa itong pinangga, wa di siya kabalogon sa translation sa balaang kasulatan na akong gigamit o sa iya hapot. Muna nga wa kay katungod igsuon nga mingong nasipyat ni, kay wa po kay irata, wa kay ebidensya. Ang Biblia na noy nasipyat ni ikaw nga mabasa mo sakto. Unya matod pa nimo wala ka kabalo sa ako sa matang sa translation. Labaw nang wa po ka ni ingon po ka nga wa ka masayod sa mga Biblia nga akong gigamit. Muna nga igsuon, pastor man ka, hangyoon tar ka nga apil lang po nimo tuon ning among mga Biblia no. No kay kami mabasa man mi og ingon siya nga kini usanig ka version sa simbahan Katoliko. Dayon kining atong version nga gigamit sa The Living Bible Paraphrase usanig ka Protestant version. Alang sa kasayuran sa pinangga. Mao na yung gigamit sa mga Protestant bro, no? Dayon imong iingon nga amo ni. Okay, imong giingon nga amo ni. Dili translation ni nga sa Protestante. Diri ka nabikil igsuon. Unya yang gigamit ang Ezekiel 14:15 wa man nagingon diri nga ang anghel nga ang kirubin ang dili anghel. Bueno na hurot na imong Bueno, daghang kay salamat tinawag pinangga moderator din ako mangayo og dispensa kung dunay mga bugat pulong at kung naisgutan sa pinanggang igsuon og amo lang pong isgutan ang laing debate kay manginaot ko nga di na kun birhan sa kanginan. Okay, Dire ra so kutob ning mga debate. salamat Daghang kay sa itong mga debater karong buntaga unya mga tigpaminaw kamo na imuhukom kung unsay kinsa yung tuuhan nato sa positive side ba o sa negative ba. Nalagyan ninyo ang hukom kinsa nasulti ato sa tinuod